Manguha taro tilapia kalami kayo larang ya supsupor ug maayo ang ulo sa isda. Kay daghan naman kay hinugatong kamatis na labis mo kini para sa larang. Sakto po ganay si boy sa kilid mga plastada din ta sa tuang pispan. Magkuha lang grupo tagang may igor po sudano nato para panihapon. Ato na lang ning gilaya kay kapoy kay sige pamasol. Basin ug mabtang pataog ngit-ngit may ning laya kay kausarang agi ba. Mao ni ang usa ka pispan nato nung hapit na po nerbiso ng mga isda. Magkuha ra ta og sakto ipanihapon ug magtimbang po og pila na kabuk ang masud sa kakilo. Mayo man tong sakto nagadag ko sa to nerbiso para makita tag sakto nga presyo. Murag pila na lang po kadlaw no ato na ni harbiso kay para mabalhin na po nato atong ipanlahi nga mga tilapia fingerlings para dire. Mao ni usa sa kaninot guys no basta natay mga binuhi kay dili ta mo problema og panudan. Ug pasado Ginoo ang kadagkon pagtimbang nato ang usa ka kilo 5 na kabuok. Good size na ni guys ug kinahanglan nato nga area. Ato na lang pong ipunan no para dili po ta mabitin sa tong panihapon. Nya kay sobra naman ning uban ato lang ni ipambalik sa pispan. Pohon guys mga kwarta na sa tao ato na po nang i-invest ang ato ang halin kay para maruling ang kwarta. Ug syempre ato sampunan natong savings gamay. Kontrol kita sa kwarta guys kay lisod ka pa yung tawa ng kwarta pero dali ra mawala. Samot na ang usa ka libo karon masinsyoan na gani mura na lang og 100 pesos. Napay ubang nga nigting sweldo gamay na lang pud ang sobra. Nya ang uban pod kulangan pa ang sweldo para ibayad sa mga bayro nun. Ug napay uban no labi na sa nay pamilya nga moingon nga bahalag way kwarta basta labing. Ug nasa uban nga moingon nga bahalag way kwarta basta himsog. Pero ang bag-on lang nga gingon karon nga money can't buy happiness. Ayaw gid ko ninyo ingnan na kay maglalis kita kay sa panahon karon kung wala kay kwarta, tae ka. Mura na lang tagbasura sa tanaw sa uban mao nga maning kamot gyud ta. Balik ta sa ato topic, grabe ka presko sa tong kamatis guys, ug grabe sa ka presko sa ato ang tilapia. Mao ni nakaindo sa tong lutoon karon kay puros gyud presko nara nato nagikuha sa ato ang gamay nga farm. Halos kumpleto si Ricardo sing ito dire no mga dili ta mayunan og kapasmo. Bisag gani kanin siling atsa lambi sa kini sa doon. Ug wa tay limit sa mga lamas sa atong larang di probinsya nga lutoon karon kay daghan sa tagtanom diri sa ato ang gamay nga farm. Pero daghan gid nang kumpara no nga gamay ko ni akong farm kay sa ilaha na unsa. Simula sa Paul mao gina akong istorya sa akong vlog no nga gamay gid nga farm nga tuwa dire. Pero bisag gamay ra nitong farm no daghan ba pud og makita. Ang uban diha dako lagi og yuta pero wala gid gamita. Kay mas giuna pa ang panghimantay sa laing tao. Pero lahi ra gyud basta presko ang atong mga lamas guys no kay nindot kay tanawon. Ang atong luto version ra nato sa larang di probinsya kay kung unsa ang naa diri sa atong balay mao pud ang atong isagol. Mao nga gitawag ta na og larang di probinsya. Nya kamo diha kamo na muhigot og tangad basin og galibin-libin na mo gapuyo-puyo nya dili pa mo kamo muhigot og tangad. Og grabe gyud ka presko sa atong luto karong guys no literal gid nga fresh from the farm. Og ato lang ni patungaw ng isda para inon pud ba nga daghan. Og kay ready na mo atong mga lamas diha ato na nang sugdan sa paggisa. First thing first ang atong awas og sibuyas nya kung mag-color golden brown na siya ato nang isunod ang ato ang kamatis. Gisahon ta na pagmayo until magawas sa katas ug malata ang kamatis. Og syempre kay init ba po ni magluto ug andam lang pud ang tubig bugnaw para smooth ang atong kaon niya. Nya sakto kay pagbalik ito sa kusina murag na ito sa manitong kamatis ato na naibutang ang ato ang tilapia. Ato lang ang balihon para maprito pud gamay ang ato ang isda. Nya ilunod na tanang lamas kay para dili suritso ang tirada. Sabuan na gud na nato tagapaliog kay birada taghigop niya. Og tora nindot kay ang kolor sa sabaw gapuwa-puwa. Og sakto kay nabago ka sa kaldero no napay bahaw dire murag sobra manigahapon nga giluto. Kinamoton ta na kalami man kuno basta magkinamot. Kitimplahan na pud na dali natong giluto no kadali ra pud mulata ang isda. Nya ang gamit nato nga paslom-aslom gamay kay kanin sinigang mix. Nya para mas manindot pud ang kolor sa atong sabaw no ato nang butangan og gamay toyo. Og tora ready na. Papahagin ning bahaw ron nga hapit na mag-molds. Og naapot tagandang masilinog para mas malami pud ang atong kaon. Pero wala ginakaabot og hinog kay grabe ka hangulughang ang mga tao dire. Nya ang paborito ginako no basta sabaw na gani sa isda kay kaning ulo. Grabe nindot tanawon sa atong giluto guys no makagutom gyud. Steady lang mo da guys no kay magpalawas ako pero daghan gini kamatis tong ibutang no kay paborito kay na nato. Nahurot pag una ang kamatis kay sa isda. Og dili ta na pasilaw na tong paborito nga ulo kay ato nang supsopon ron. Nya lamis ka ng baho tapingan og kamatis ug unod sa isda. Basta kay kainom og tubig bugnaw god. Og tungod sa kalami sa kaon no tilok gyud ang plato walang labis walang kulang. Perti magulamiya sa atong giluto nga larang di probinsya.